wash up mga kalog. So mauna ni ang kapayas nga katong ikat-kat ni Walter diri sa silingan. Nag-inunggoy siya ganina. Unya karon kay atoan na siyang gipanitan. Unya ato ang gihiwa-hiwa og pataas. Inani na siya pagluto mga kalog. Unya human ni maghiwa-hiwa so mulan siya tubig og asin. Unya man ato ang mga subak mga kalog, bombay, ahos sa igisa og ang baboy nga marinated. And then ato anang gisa ang marinated na baboy. So mas lami og marinated ang baboy kay para ma-absorb jud ang lasa. Unya mauna ni gilunod na pud nato ang kapaya sa silingan. So mauna na. Then after pila ka minuto, so mauna ni siya, naluto na siya, pwede na natong ipanihap. And then maong gayelo na siya, tagbutangan na siya og food coloring para naman po na ay buhay. Yesterday, Nasakpan ako sa Walter, nangawat og kapayas. May ako nabtan dress likod. Ikat-kat ng kapayas sa silingan, guys. Oh, guys. Oh. Hindi, tad ang punuan. Tad ang punuan. Nangawat, guys. Nangawat si Walter. May na guys, ay nabisudan guys. Ako nang gisahon. Sidulan tagwan. Lami aga paya silingan guys ay.